May balik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat kaniya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Bida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Basyon ko ikaw pag-usab! Sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Raji, hello. Unsay nahitabo diha? Unsa tong buto-buto? Raji! Unsa tong buto? Dito gikan. Dali, kinala masusita. Kajut. Di ba yung musod ta diha nga di taho sus kay manan? Usa pong may mubuhaton. Maghuwat kang waras na diha. Nanawag na kong papa. Paingon na to sila din eh. Ikay huwat diha. Basta kami, musod mi. Tara mo, manuta dito. Kajut. Bukuyog lang ko ninyo. Sir, bangkawa! Nagmata na niya yung prinsesa. Tay! Sige mo ka, tatay! Ang mga dan, kinahanggang bugaon. Labi ng mga iro na nagulas pagpapak sa kamo. Hayop ka, Sir Servando! Oh, yun na yan. Gusto kong magtan
ko magtanaw mo maghilang! Sir Servando! Maluoy ka kong tatay! Ay! Kada! Sige! Makiloy! Padungog ako! Kada! Ora gusto kong madungog! Sige, pakiloy! Oh! Pagkakita ko! Pagkakita ko, Cardo! May, unsa may nahitapon ni mo? Sakit kaya nga akong tiyan! Ay, mo na ka, Marky. May, anak. May, paminaw. Ayaw padaog, anak. Ayaw padaog. Nakasabot ko mao'y gusto ni Sir Servando na pasakitan ko aron makuha ang imong. Ayaw padaog, anak. Dili ko mahimong masayop. Dinigikan ang buto nga nabati na to ganiya. Ubi to. Pero, wapit. Ni aras sila. Nahibaw kong ni aras sila din napita. Kumusta, Rasmian? Maayo! Mas gusto kong ingon na yan. Armawa ng timaan siyang pagluib. Pasakti ko sa kagibuhan! Ayaw pang hilabot, Cardo! Paghihapon mawa ang kasakit sa akong tiyan. Ayaw padaog, anak. Hinahanglang di ka magpadaog. Dali padoon ako. Aron maabot ko ikaw. Dali, anak. Lisod kainin niya ako sa gawas ng gihimo lang sindaparan mo. Tay. Sakit kaya akong tiyan. Dong, Ginagihika po nga akong tiyan. nakigsulti ko sa akong apo. Tay. Apo, kinahanglan mo sukol ka. Kupot og maayo ha. Tabangi si mama mo. Tay. Ang sagad ng imong gibuhat. Apo, gunit og maayo. Ayaw pagsukot sa gustong may tabo sa mga taong gustong muhatag o kadaot ninyo ni mama mo. Tay, Martin. Kinahanglan nga mo sukol ka mo. Ayaw ka mo padaog. Naibang ko sa gustong may tabo ni Sir Servando. Oo, anak. Gusto si tatay. Kaput, anak. Kinahalang masukol ta. Kaput, maayo. Kumusta na yan? Kanas amin imot tagumon din Hangtod kanus ako gusto. Masakpan kanila. Sa gusto
Tumog sa dili. Ay, basta! Ha? Ano mo masabi ka tultol din, he? Ganiya amantas lang doon. Tarawa ko sa nagibuhat. Nagsigit pangitan di mo. Niliyo. Nadaapon na lang din si Martin na panuwagan mo sa tayo na mo. Kaya pa daw. Kapotog maayo. Kaya niya ito. Kamusta Martin mo, man? Maluoy ka kang niyan, Sir Servanto. Gisakita na siya maayo sa kantiyan. Kuwang pa ng bayan sa mga maluibon. Makinahanglan siya og doktor. Dili! Naibaw ko! Gusto nang mugawas sa samakan ng iyang anak. Maunay gusto ko! Ang mamatay ang bunga sa mong kamaluibon na yan. Dili na mahitabo. Dili mamatay ang akong anak. Dili ka mo lampos. Nayan, husto na. Dili. Husto na, anak. Nayan! Tama na yan ko ninyo, ha? Kung mahumalang tanan, ha? Ngano, Carlo? Pasang di siya. Nagayang kasakit sayang siyan. Mayo. Ikaw maluwi niya. Ako. Maluway. Dili ang kaluyo ng mga maluibon. Nayaring mawalay siya. Ang dumahadlo ko mamamatay siya. Ang nagmamatay ang mga maluibon, di ba? Ha? Saan ang mga bugar ka? Gusto kang muluka? Siyang utang na ko, ha? Bawas ito mga! Bawas! Huwat ako. Ingon sa naglutaw ka sa hangin. Di ko makapas nimo. Pagdali, Paulo. Pagdali. Nagpaabot sila nimo. Tingalig mauhay ka. Huwat ako. Asa ka man paingon. Pagdali. Di ko makapas nimo. Huwat ako. Ma! Paulo, ngano ka? Nganong singkit ka? Bay, hain ko. Sabay hain ka? Natural niya kasi mong bahay. Gilaliman ka unsang orasa? Unsa orasa? Alas 2 kadlawon. Oo, wag ka gani kasuod sa mong kwarto. Niya ka rasala. Unya, sa may mong ko. Ha? Nagpanawag kasi mong inahan. Abot kung siya ba ang mama nga imong gisangpit? Oh, siya. Gipadali ko niya. Gigukod ko siya pero wag ko makapas niya. Uy, ngano ka? Nagdali siya. Gipadali ko niya. Tingali ko mawahi ko. Sa unsa? Gipadali ko niya nga to sa akong asawa o anak. Unya, gisultihan ka asa? Wa. Nagdali siya. Sabuti pa sabuti ato. Ganong ingon sa dili klaro ang iyang mensahe. Normal lang tingali itong damgo bay?
dito ang mga espesyal nga damgo nimo? Tabaligros miyan. Mao ka na ang klaro mensahe. Oo, natural. Kung tuwa siya kang Sir Servando, natural nga mamiligro siya. Mulakaw ko. Asa na siya ka? Grabe yasab ni mo ba, uy? Alas 2 kadlahon. Importante ang panahon. Dili may mong langilangayon. Kung pukaos, Papa, Ayaw na lang. sa ko ayaw. Makasabaan naman sa tanian ni Kaki, ha? May kukang ninong. Di palang dugay siya nakatuog. Ilan ang trabaho, uy. Mas problema kung mulakaw kang di magpakuyog o mananghid niya. Pero sa mo ka. Kuyogin hinong ko. Ako? Kung dili ka, sige, ay na lang. Konsensyahon sa tanim mo, eh. Sige lang, kuyugan lang ta. Kapila ta ba kasultihing, ikinalampay bawon ko nimo. Ngano bang dili ka magyud magkasabot og instruksyon ha? Akong saan ninong. Wesas Raji. Iyang sa wa siya mutuman sa akong gitugon. Akong pagbuot. Paulo, dili tulubagon ni Radji kung may mahitabo nimo. Among tulubagon. Maong mahimo ba? Magsabot ta. Dili pwedeng magbuot-buot kag lakaw nga dili makig-coordinate namo. Kung mahitabo pa kini sa sunod, ikaw ang dili na kagawas dinhi sa Mumbai. Marian, Tay, kumusta na? o na siya makasakit, Tay. Salamat. Nagkapahuway ka na. Nakasakot na nga akong anak, Tay. Gitabangan ako niya. Oo. Si Sir Santo. Murag kalambang na. Wala ba sakit ang iyang tiyan? Carlo! Amnesia na! Sir Servando, Carlo! unsay buot mong ipasapot ini? Unsa? Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.